Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang Yes, bunga mga sa tiyan ka-Forza, mo nga si mauni Jesus. ang ato ang walk with God. Inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Maghinayang ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Amen. Maghinayang ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak bulahan tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami, mga makasasala, karon ug sa tanan sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa